Koleksyon sa real property tax sa nakbayan sa Talisay ni taas ug dulan sa 22 milyones pesos nining tuiga ikumpara sa niaging tuig. Ano ang report ni Femery Lumabo? Taliwala sa nasinating krisis tungod sa pandemya, nakita gihapon ang pagkamaayong taxpayer sa mga Talisaynon. Kinihuman nga niabot sa 25.8 million pesos ang koleksyon sa real property tax sa bulan pa lang sa Enero. Taas kaayo kini kumpara sa 4 million pesos sa susama nga period sa niaging tuig. Apan, niusos ang business tax collection gikan sa 141.8 million pesos sa Enero sa niaging tuig, ngadto na lang sa 83.3 million pesos ning tuiga. Apan gilagway nga dira kaayo dako ang diferensya, ilabi na nga nagpadayon pa ang business renewal ug ang pagpanawat sa 10% nga diskwento sa real property tax hangtod sa katapusan sa Marso. Final na gid nga ang business na 500 kaayo kay nag-extend mo gud ta sa deadline until March. Nya dito ko sa taas nag-inquire ko daghan pa man kay nagpa-compute. Nya daghan pa sad kay wala ka bayad. Namasinta nga mo balik sila by March na kay deadline naman sad. Aduna may nanirado nga mga gagmayng negosyo kay apektado sa pandemya ug apektado sa ubang koleksyon. Apan, kampante si Makoto nga makuha ra ang target collection ning tuiga. Aron usab magamit sa nagkadiyang mga programa sa dakbayan, ilabi na sa paghatod sa basic services. Sa market sa nato, minus kita itong koleksyon. Sa market rentals last January, 720,000. Karon, 481 na lang. Apektado kay ang slaughterhouse, 2,027,000 last year. 1.5 na lang. Nasa mga 400,000 nga diferensya. Samtang dugang health protocol ang gipatuman sa ilang buhatan, sama na lang sa pagbutang pang mga barriers. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Lumabo. Balitang Bisdak.